Gimugna na sa South Cotabato Police Provincial Office ang usa ka Special Investigation Task Group kalabot sa pagpamusil patay sa upat ka mga mag-uuma sa Tantangan, South Cotabato. Ani ang dugang detalye. Sa investigasyon sa kapulisan, doon na matod pa gipahigayong blessing sa balay ang paryente sa 5 ka mga biktima niadtong May 26 sa gabi sa barangay Dumudalig, Tantangan, South Cotabato. Apan nabulabog nga okasyon di ang kalit lang silang gipaarakan. Patay diha-diha ang upat ka mga biktima kan sa pulos mga mag-uuma samtang usa ang samdan nga naa na karon sa maayong kahimtang. Actually, sir, yung isang victim doon, yung grabing tama talaga, is kapatid niya yung may-ari ng bahay. Sumala sa South Cotabato Provincial Police, doon na sila gipaimbestigahan nga mga persons of interest sa krimen. Gani usa ka Special Investigation Task Group ang bitutok sa maong kaso. So may mga POI kita, sir, but as of now, sir, serve as confidential in nature pa rin, sir, kasi nga may elimination process pa kami na ginagawa. Ginasulayan pa sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa pamilya sa mga biktima. Nagsaad ang kapulisan nga mahatagan og hustisya ang hitabo. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Hubamil para sa One Mindanao.